Eh. Oh my God! Wow! Gago! Sa malamig, sa malamig. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire. And my name keeps going. Hello, what's up? Open vibes. Uy, paak na pala. Ginagawa mo. Gago! Karon, tuluan na mo kung saan pagtambal sa inyong ubo. Watch this. Apple. An apple a day keeps the doctors away. Simple rin ng apple, guys. Ano eh, manila bro, minakatay siningan. Ang apple, guys. Ano yung apple sa mga? May asin. Oh my God! Wow! Aslom na yung apple eh. Bersih boleh aslom. Ginagawa mo. Gago! Aslom na yung apple nila. China rin. Ano? Mure tambal mo. Ginagawa mo. Wag tang yung upo niya ni. Oh my God! Wow! Kanon na nangyayatag silingan na dili sa manok para kusog mo dagan. Dali. Aman. Sali ang pulay. Aslo mo kayo. Oh my God! Wow! Kasi nga may tama na. Muna apple sa mga yellow color. Tama na. Tama na. Proven and tested na nga makagwapo mo ni akong gamit. Apple. Ano sa? Jadi body shot. Ginagawa mo. Gago! Kamu ubhon nga nimo. Kane yung ano? Ay mo salig ng mga tambal-tambal. Kao ra mo apple. Mo ni apple sa Cebu. Mo ni apple sa upon day. Tara. Oh my God! Wow! Kahit mapula eh. Eh. Asing gamay. So, shout out sa mga followers, no? Salamat kayo sa follow, like, and share. Salamat kayo sa support nyo. Good vibes sa Permi. Tampis mo yung apple sa Cebu, guys. Sana mga apple sa Cebu ang mga vibes. Tampis yun. Tara. Na? Maduga eh. Tampis kayo. Sinan ako, parang parat gamay.
Kani, wala labot. Kaya hinatay ni silingan. Gago! Mahal. Kasi yung birthday. Sana lang atong apple guys. Sana lang. Sana mo diya. So, thank you kayo no, sa mga suporta diya. Sa akong mga amigo-miga diya. Papalo po. Gago! Sa malamig, sa malamig. Mahasilingan. Dami na mahasilingan. Shout out tayo sa mga silingan na naghatag ganito. Kasi yung birthday sila ha. Naimaha, spaghetti, tiil sa manok para usog madagan. Ngay bumpy para long life. Gusto pa yung yuwat. Pakalon na ni. Yakap. Wala nang ubo. Wala nang ubo. Hubak na nabilin. So, thank you guys sa pag-watch, no? Thank you guys sa pag-tanaw, sa pag-like, subscribe, continue. Kaliyaw ko na. Migo ko na. Upon vibes lang malakas. Boy back. Shout out sa tanang mga followers mo. Thank you so much. Bye. I'm a rider.